Kenapa itu tubig? Oke. Mama rin palit. Wala ko 5. Deb, gano'n ito yung Deb? Lo tigre, ano ba? Ganda. Abre dili. Mama! Abre ya. Nanay tubig, di ba ka bumabri? Pagara kayo ba? Sabiat ba? Wow. Nya happy? Happy? Okay. Yung kan kuno no. Di manglit na to. Nalas. Yabo, limay. Manglit na to. Unsa? Sige, mahulog lagyan na. Patay ko na anak. Mahal pa ko na mo, dili na. Iyo ba? Ayo. Oh, yung mata naman dito. Hi guys, naglaag mi guys. Ay, ada yun. Hi guys, naglaag mi guys. Wala ka Mahulog kailan ng baso ba? Ha? Kamu ka bila? Ka? Lah, terus Pulis. Sa manoy, inom water. Yummy, yaman ko. Ada gabi. Google Pay ba yan? Are kung mabsina na. Pero talaga gabi. Tuyugan na ka dito. Urot. Set. Igati ka mo po sinte. Baboy. Baboy. Tito, seryoso ba kayo siya? Ikaw po no, baro. Pero baboy. Kita yung bar. Ay silupin. Yes ba?
Wala may ikalaag ba? Kay uikig ka. Bang! Wala ka na lang baboy. Wala ka na lang baboy. Wala na. Pe. Oh, yung manita. Atik na yun. Ano? Okay. Ano ba? Marin. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.